Welcome back mga Kalawang Bisaya, Davao Libay. So karon mga June 28 karon mga lods. So ako yung human mga lods oh. Ako nang gi-design mga lods. Sing gwapo-gwapo dito naon. Nanay siya design blue. Tapos giupat na ako diri para mas likong jud. Tapos double na siya mga lods. Double, kanipong blue, double. Tapos kanang salubot mga lods. Uy, ayang man. So, double po ni siya mga lods. Double. Double lang si nani, double. Tapos giduhan ako. Yung primero, isa-isa ra to. So, murag wala kay kuno na to. So, karon mga lods kay birthday sa ugangan mga lods. Ako lang ihatag sa iyo mga lods. So, try na to karon mga lods. Akong ihatag karon kay para at least makakuha na siya. Ito iyang balay mga lods, naugta. So muni akong juro mga lods. Apa der? So, mga lods. Der. Oh, ato lang si Mua. Akong gift sa Mua oh. Brother, double na der, double na ako. Ay, double? Oh. Ang kandado din ako. Oh, kandado. Ria. So, muna mga lods, akong hatag siya. Ay, double na ni. Kana mga kuan. Kani. Primero tong kuan ako isa-isa ra. Duha ra isa diri. Duha. Karon giupat-upat na ko. Yang kaning mga kuan gipang double ko na. Ah, kanan din. Oh, double. Isa rin din eh. Oh, isa-isa ra na. Ya kana. So, wanad. Utang nga. Oh, di.